Ohohoy, mga gaon ay. Siyempre, matik na. Another video na puntaan. For today's video, sultihan ta mo sa rason og ngano miyari mig bayawan. So, aside sa fools na itong natuan, may ari gyud ta para sa usa ka motocross nga pasundayag. Okay kayo. Narita tungod sa pamotocross sa mga TVs. Oops, di ini politika na itong video Good vibes na ta diri. Ug unsa may naa sa balita ron, ila lang na. Kaya nga ato diri, lingaw-lingaw man. Kanang lupad-lupad motor ba, flying without wings, come fly with me ba? Okay kayo. Sa mga wa masayod, kusog mo ta mamitik. Before mo ko taga video-video, picture jud natong tirada. Tira pataka ba, basta lang kay naay mapicturean. Apites na kay na sa atong mga agaon Comment daw atong mga OG na napitikan ni Hello I'm Daddy Ken be. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Bitaw, saway pagkomedya ba, may sa taning photography oy. Abi pa lang watay nada. Pitikan ko ng inyong nga itlog noon, maura inyo. Pa-follow ko sa akong page na Philippine Motocross. Dito na to makita ang mga maayo na kong litrato sa mga sikat na motocross rider niya. Salamat daan mga agawn. Bato man na. Siyempre, di na mo alam itong pagka-campers. Matik na na kay numad-numad naman ta. Outdoor lifestyle ba? Pero kung ano ragod, kita ratag sandbar sa kilid sa highway ba? Pero fights naman kayo. Fights na kayo sa candlelight dinner, by the beach, viewing the sunset, hearing the waves, and with my one and only, yamat ra, in love kayo ba? Mao na usa sa mga quality sa usa ka good husband or good boyfriend, kanang ato pagka-sweet ba? Di ba girls? Mao na wa kay uyab, di maka-sweet. Pagkaugma na mga gaon, bisita mi atong Lourdes Falls, di ba? Pagkahuman na mo ngadto, matik nga saag na yun, misubay migdala nga pang 4x4 ba? Nalahos sa kabukiran. Oy, may gani campers lifestyle na kini inyong ubos nga alagad. Nautuhan man gutom na ba? Maong saway pagduduha, parking, nya labas yan atong power table, nya luto din sa kinapawiran nga sugangan. Solve kayo. Walo po yung kayang view. Okay kayo. Nya mga gaon, abot na matas niludhan. Mao din ang Niludhan Falls. There's no need to complicate. All the time is yours. Cause this is our fate. Cause I'm yours. Tsada gyapon kay mga amigo. Wala nga kortina ang paghulog sa tubig sa falls. Ana mga utong caretaker nga mga Agosto daw kusog tubig pero fights gyapon kayo Wapo ra kayo. May na lang sa itong kinabuhi ba? Kalaag po tag mga lugar nga manindot nga binuhat sa kinaiyahan. Okay kayo. Di mo ta dato para ma-enjoy ang kinabuhi gamit ang mga kalibutan ng mga butang pero sa atong kapobrehon, kaya na itong i-enjoy atong kinabuhi sa paagi nga pagsinati sa mga butang nga binuhat sa kaitasan. Pasimplihay ba? Importante, lingaw nga enjoy ba? Unsa ba? Seryoso na ni mo ay duloy. Nga rin na lang ta. Lingaw kay kasang video sa. Yaw kalimutan subscribe agaw. Simple, ba? Click lang ba? Please bitaw na. Oo. Pasalamat na pod ko mga agaw sa pagsunod ng atong tulumanon. I love you. Ug di ay mga idolo, gusto mo magpa-shoutout, i-comment na ninyo yung mga shoutout para sa sunod nga video, i-shoutout mo. Okay kayo.